ba mayo na kay wala di mga barkada ko nga buraot. Pugol lang Mountain Dew kag kon bala ng Kojibar. Sa ulan, isunod na nga. Tak, patatik ron. Sige da, kaya tak patatik. Baka Bro. Yung mga? Oo, mga saan. Ang guro natin. Kasi bila makalagbuntang iya. Wala ba kasi? Dumduman mo itong ano, at lang si barkada naton. Si Ismael? Oo, daw kita ko ng ligad sa may kasagingan bala. Kapangkuha sa mga ano, sa mga saging, kinawat kay Murto ya. Ay, ano, tigil, brad, kakapakapat patakan. Ha? Makawat patakan. Aw, galit yun. Panggutang ka. Sige. Ayun, Tinsa, alam ko, gakain ka ano, Kojibar, si Boso nito ka ron. Pau, dali, nakita ko to, so, naglabot ka. Aw, gapong sa kapon. Pau, dalok kayo. Oh, kaduan na naton. Kaduan na naton. Kata mo. Ano kasi? Di mas din sa diri ha. Sige na, napi ako. Itong. Ito diri mas. Din sa diri, hindi ko makita. Sige na mo. Napi ako. Dali ko. Batang na na. Oh, kasi butot. Baho. Teka. Oh. Ano niya? Ano niya? Ito, Ano? tayo mani. Gani. Sipos. At sayaw. Gani aksong Nami haon. Baho. Ay, kaduan ta. Baho man niya. Tae. Baho na yan. Tayo na. Lain. Wala, bisa baho tae. Ako sayaw. Nami haon. Wala, ko dala mo. Sige na. Tara. Takol. Arso ka, yo. Balok na yan. Ilaga pangataka. Hoy, dadok na yan. Gwapo. Ubus na yan. Kadalok-balok na yan. Basta Kojibar. Ubus na yan. Na, ano na mo yan? Ladum lang pa sa. Barkada sa pro. Balok kayo mo Yung galok mo yan. Na, ano na mo yan? Gago na mo sa ka gordo. Ano na yan? Libre ko man diyaw. Di na ko niya. Pau. Kadalok sa imo yan. Kung para na brief. Ano na yan kang inubos mo man? Iwag ka Kuya kapakataw. pangatako. Dinalahin mo topic. Na, ano na imo yan? Dalok-dalok ka yan. Tinjo amon. Kupinjo ako niya. Na, dalok-dalok sa imo no? Kanina. Bigay pangatag tao yaw. Ang hatag siya oh.